Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 21, bersikulo 12 ngadto sa 19. Si Jesus miingon sa katawhan, apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutoson. Dadon kamo ngadto sa mga sinaguga ug bilangguon ug dadon kamo atubagan sa mga hari ug sa mga gobernador tungod kanako. Mauunya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita sa dili pa kini mahitabo. Usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kun unsaon ninyo pagtubag, kay hatagan ko kamo igsusulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag ug makasupak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga kadugo ug mga higala, ug patyo nila ang uban kaninyo. Kasilagan kamo sa tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pinaagi sa inyong paglahutay, maluwas kamo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.